Raro na siya relasyon. Nindot pa sa una, pero magkadugay, magkawala na. Mura ba kami duha? Ikaw pa rin ang hanap ng puso. Ah, hugot man. Mura man si John rin lumiga. Wow! Alis na diri oh, lingkod. Pahuway. Pahuway? Kung nagingon yan sa kuha, atong kapoy na siya, kana bang mulit go na? No arms can ever hold you more than I do. No man can ever. Grabe siya. Grabe siya. Yung nana na sila. Basta makakitag bag-o, ilisan na din ka. Kahit gaano kalaki. Siya, musuot sa usa nina kay paano basig panahuton ko. Panuhot? Wala akong nabatian. Itong iya akong bibiyaan. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Ah, hugot man kayo. Napaundangan na to ni. Undangan? May paundangan na mo ni. Kay wala ko ganahi. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di Putang igit. Hugot yun yung animala oh. Dayon, sige kag hugot diha, na kay nakuha. Kuha? Ako lagi siya nakuha. Pero akong mata, sige galuha. Man ka oy. Buang, buang jud ko niya. Pero iya rang gisayangan ang panahon nga katong kami pang duha. Ay, Ritze, may pay mulakaw na lang ko. Mao man gyud na inyo. Basta di na mo ganahan, inyo naming biyaan, dayon sayangan. Okay lang, kaya kong Na, mo na makuha ninyo sa tao nga seryoso, nga kalit ra ninyong biyaan, pero mo kabalo kamuray masakitan og magaba. Ka nang umiyak. Ay, lo sa horse, may pay mulakaw na lang ko. Huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, girl.